pag-iya sa mga Sugbuanon gamit sa pag-aninaw sa tagsa-tagsang konsensya mo'y usa sa tumong sa simbahan lingkod ng bayan sa ilang pagtambong atol sa Milabayng Parish Caritas Assembly. Si Chelo Valiena sa report. Ang mga hisweta nga mga seminarista mituyo pagtambong sa Parish Caritas Assembly alang sa ilang kwentuhan ng bayan. Sa iyang pakigpong, gipasabot ni Reverendo Ed Colmenares, Assistant Director sa Lingkod ng Bayan, nga ang ilang gihimo mao ang paggiya sa mga tao aron mapadayag niini ang unsa may tagsa-tagsa nila ka mga pangandoy, baruganan ug ang mga suliran nga kanunay nasugatan sa katilingban. Nang hinaot siya nga ang proseso magamit sa mga botante aron mapadayag nila sa mga nagpapili ang unsa may gusto nilang mahitabong kausaban. Tayo mismo yung magsasabi sa kanila. So ito yung nakikita namin kailangan gawin, especially on the local level. Sana maging ganun yung tingin natin sa elections. Samtang gipadayag ni Monsignor Daniel Sanico, Vicar General ug Chairman sa Good Governance, nga ang konsensya unta mao'y gamiton sa mga botante sa pagpili sa tarong nga mga kandidato. Alang kang Sanico, ang eleksyon karong Mayo importante kaayo tungod kay masipyat ang katawhan sa pagpili sa mga tarong nga mga kandidato, muhatod kini og kaalautan sa nasod. Naa dinhi sa matag usa nato ang pagtimbang-timbang kung unsa gyud ang angay nato na pilion. Samtang mihatag usab og mga giya si Attorney Maria Jane Paredes, usa ka volunteer worker sa Cebu Caritas Incorporated, sa mga pamaagi pagsuta kung ang nagpost sa mga social media tinuod ba. Iyang gipasidanan ang mga Parish Caritas volunteers nga dili tanang na-post sa social media tinuod. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.